Pre, lomboy bro. Sama nih. Lomboy, lomboy. Lomboy dia. Lomboy ya. Mana sih dahon na layak? Oh, mana sih? Karena itu ano, herbal na otan mo ko ni. Libre mo. Layak naman yung dago utan. Kan ang bago ano eh. Buhay ba? Ay sama day. Mao gani ato kinabuhi sa mga standby gud. Mo jud. Magsigil lang kita kanang kuan ni. Magsigil lang kita kanang panigarilyo ba niya. Ata ka na sa krasada, mag-ihap sa tanaon to kisay muagi wa. Basta makita tag hubag bre. Kumbati. Ako way problema. Basta hubag na iskutan. Na akong mata mo sige jud. Basta lami kay ba paay mo nga sinaw kami ya dako pa gyud. Maulian yun akong karuka oy. Ayawa ra. Yawa ko. Na, muwasan ko eh. Usap na kanang hangover niya nawasag kalit basta kita hubag day. Maulian ko rin. Balik ko sa pagka 10 anyos pa. Hindi. Magpantay-pantay tapi na kanang ayo moagi ni. Ako rin. Auto tayo moagi ba? Hindi mo agi. Ato kita na may lamit bagid. Lamit bagid ba no? Puyo sa maglingkod-lingkod dire pre kay ay hubag na sunahan. Moagi ra kita. Kapuyan. Lakap. Init ka tayo. Parking lang na. Ano ito? Yan. Sakto na diha. Kanina. Ay, lang sa naman ka. Kano? Sigo ka bukay. Bakit kita mamili ng kumain? Go. Go. Siso. Wag ka pre. Sino kay pa? Go. Iba. Oh, sus. Mula makauwi na unsang like ka. Init ayo. Nya. Sige sagot. Nga naman ang unsang ka. Ito magkuhan mo. Tawhan na si istorya. Istorya o unsa? Wala ka dungog siya ng istorya sa day. Hindi, kadungog ko. Lain yun yung paminaw ng istorya na. Ang kanina ulit kasi ni mo pamati. Balik ko. Diri na ka. Diri na ka. Ari lang ko dito nagbuhat ba? Oo. Wata lang ko diya. Balik ko sa muna. Tawhan na ka. Lain yung tihan na. Ko pre. Kuso kay ko mo kaong sili. Ako sad. Iso guni. Sili mo. Na, oy. Tayo be. Taman. Ano may istorya niyo? Murag nakadungog na ko. Sa may istorya niyo. Pating mo? Wa biya. Wa oy. Bakit pinadunggan yan? Dai ang among istorya kanina, puti kayo. Ha? Puti kay sili ba? Pati, sili. Ah, Oh, ya. mo nagisgutan na mo, puti ka sili. Hamis. Hamis. Hamis kayo. Oh. Mukhaon kung sili kay Oh, isog. tao. Ikaw, isog ka? Oh. Mukhaon kang sili. Amo ka usod. Ay, yamat. Ako utro sa ko. Kaon ka mong sili. Mata ng buntag. Mo na kay painit ang sili ra. Ay, yamat ako ni. Sus. May bawaan bagay na to ron. So, 3 action. Oh, ikaw. Mukhaon ka kasi libe. Kana ako libe. Ya, usa, kita on tayo. Yamat. Kita ako. Okay. Di ka ha? Kaon sa ka. Kaon ko pil. Isog ni ya, di ko mukhaon sili na yabag na ni. Kaon ko sili. Ano to rin sili? Usa may gusto apinong daw? Asus. Yamat, pati ko gitu ka. Kita na to. Ha? Kenapa? Kay isog ko. Ya. Oh. Ikaw. Ako? Sus. Bunta sa'yo. Mo na ko ipainit. Pakita ko. Sili ka on. Ay, pakito. Sus. Kanina mo? Isya niya. Ang dog na kuwag. Isog ang kuwa. Kaya ba ka nang pagsiguro? Ito yung natuhon mo ka. Uy, di mo. Apa man. Kao. Kita sa na kung kao sila. Tuko sila. Hindi ko kaya. Kamu sila. Tanaw na be. Yes. Kao sila. Tulo din ka buok.
Paton pa. Isog ko. Saan mo? Kaya ba kayo na ko? Kaya. Hilak mo na rin. Basta ni kalagyo. Hilak ko yun. Oh, yung sa isog siya. Muna isog, hilak. Lagi sa kibaw. Mari nga. Sige, isog kaya. Ano sige, hilak na eh. Wah, hilak pa yun.